everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Muna na lang kusod sabay. Sige, ako lang mo sira sa gate. Remy, kuyugi si ma'am ni mo paingon sa mong kwarto. Kaya gikapo yung tao ni. Si Tart? Sige na. Sige na. Remy! Oh, yes sir. Dali na ma'am. Sige. Muna na lang kusod sa kwarto, Armando. Uy! Uy! Hala! Armando? May nadunggan ka ba? May nadunggan ko. Ingon sa gisakitan. Tuwara siya, Armando! Nahagba siya! Dali na siya. Atong duulon. Ayaw! Ayaw na pagdoon, Armando! Kaya tingaling kriminal ka na! Ha? Tawag ka ang ubang mga katabang, Remy. Duulan ninyo ka ng tao nga natumba. Sige na, adtuan na ang ubang mga katabang. Ikay unang dungkol! Kung ikaw biyan mo, uy! Ulan dito ah! Tabangi ko ninyo. O, ano? O, sinahita po? Sinahita po ni mo? Ma'am, unsa ba siya, Prinsesa sa mga gusgus. Prinsesa sa mga yagigidora. Nagkabulingit mo na, uy! Hilom, ayaw pagbugal-bugal. Armando, nawadan siya sa panimot. Dadot na siya sa imong klinika. Unsa man ako nakita? Silang dudungog! Ano na ko masig tawag ni Noel Rabi, oy. Doon ay mga nasuko. Kaya nisikat na Noel Rabi. Masig mo lang sa napagkakonsihal. Kawayan kong danyo sa Enes Tag-iya. Oy, Noel Rabi! Di na magi... Oy, di na tika i-mention do! Noel Rabi! Di na tika sang piton do! Noel Rabi! Sa doeg na lang, ha? Kaya gitawagan ako sa mga kaatbang ni mong konsihal. Kabayad kog sinmil, ane! Noel Rabi! Di na tika sang piton do! Elmela Serna! Di ako diri sogbo dong! Sumbagayon taning duindihan eh! Sumbagon taning duinde! Di mata pamilya, tabang mo! Oy, naon sa day ko. Unsam tong baho nga akong nasimutan. Ay, dapat ay panaon sa day ko. Anong kakita ko kang bituon sa langit? Ipon ako sa 2, 3, 4, 5. Adagahana niabot mag-5 ang akong naihap. Padaghan kadaghan ay daghan pa na padaghan. Pangalan ko ng bituon abi. Dunay JB Sibilia, mga Dimata family, Danny Boy, Bati, Labaho, Alababo, Alababo, taga Mindanao, dili taga Cebu, Labaho lagi. Ngano malababo man ako eh. Kausban me. Danny Boy, Bati, Labaho. Ano ba Labaho sa noon? Labaho, taga Mindanao, dili taga Cebu. Kiring Arnel, Juix Irida. Ay, kadaghan na ba ini? Ay, balabad niya akong noon. Og man na uban eh. Time pa. Kinsa tutoy ako ngaan. Kalit malang ko. Kalimot ko ngaan. Wasay mo nga, tutugok. Kinsa tutugok? Ikaw! Kingkoy nga gamay! Tepa. Dindi ka! Sige, tanaw ni mo. Dindi ka! Dindi! Kung dindi ka, may noon! Hatagi kong dumirobe. Ayaw ka numero? Bungol ka! Ikaw!
Ikaw ay bogo! Ako na hatag di mong numero. Usa ka 0 og siyam ka sagpa. Kuya po, di ka gusabuhan na. Saman, gusto ka? Doktor, ano ang tanan nimong gamit sa imong klinika? Okay. Gitauran ba ni mo og oxygen? Oh, yes, Doc. Musudo na ko balik, Ilsa. At imanon ko katong babae nga nagayog tabang. Musudsap ko sa klinika. Mutanaw ko sa babae. Ikaw may baw. Oh my God. Rebe, panggawas na ka mong ako mga assistant. Yes, Doc. Yes. Oh. Kaya ngano, Armando? May gikahibudgan ka? Ngano? Ilsa, tanawa ang samad sa likod sa pasyente, Ilsa. Dili. Dili. Unsa man jud? Duwindi ka gyud tinuod. Tingaling nagpadwindi-dwindi ka lang ha. Unsa man dyan? Gusto ka na pakuya po ang balik? Ayaw. Itabayain ay. Niansab ko sa sugilanong katuan dili. Apan, tuon na lang. Aron ta madali. Unsa? Ako ba sa una? Grabe ang nahitabo na ako. Grabe. Siya ang akong amo, si Inday Laura, o si Dong James pa. Kaya nga akong among babae, gusto nga pamanhon sa kaliwat sa hari sa mga okoy nga buhaya. Mao na. O kato si Aqualos, okoy tong dakong buhaya. Paminaw. Ambot! Makalibog. Ang saka, dindigig ka. Medyo ka mo to, Nganong, nagkuha kag gamayng dahon sa imong, Unsa dahon na? Oy, padahon-dahon lang na. Seho. Oy, hala, nilupad ang mga gagmayng dahon, ang usa ni pilit sa akong babaw. Makatingog. Sapa kami kayo. Masaya ka. Pamanda, kuyog na ko. Maglagot ka ni ko. Tahiunan ako mong bata. Parang gani na. Huwag sa kanya kong gisakyan dahon. Marog na wasay. Ay, sana isa. Tanggalin ko ni Be. Ay, gisugo ko di mo. Di kong barog ha, di kong barog. Wasay ko ni. Wasay ko. Wasay ni. Di ka mabarog ha. Pabutran tayo ko sa akong lisong. Intapo. Ayaw. Mamatay ko sa baho atong imong ipaboto. Baho kay ang aso. Bahong otot. Tuod. Ang iyang dugo nga gikan sa iyang samad. Dili po Asul ang kulor sa iyong dugo, Ilsa. Blue. Ug usay po di pasabot. Ikaw, doktor ka man, Armando. Makapasabot ka ba niini? Ilsa, kitang mga normal nga tao, kitang gipanganak din sa itong kalibutan. Malagsama lang, puwa ang atong dugo. Mortal kita. Ug siya? Unsa man siya? Bisag dili pa iagi og laboratory test ng iyang dugo. Kay unsa man gyud di ay Armando? Unsa man gyud ang babayhana? Usa siya ka-alien. Alien kining babayhana? Mao ba, Armando? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.